Hello guys, madumig anniversary. Okay. Kay mo kanta man ta. Goodbye na bata. Goodbye Sir Brian. Mama, nahugaw akong sanilas. Akong slick. Apa sagdahin na inday oy? Pasapatos sa bitaw ng nahugaw. Ibitaw at mga antiil. Yun sa pulani mo. Ma. Nagikuan nandirang papa. Kitang out. Sagdahin. Ibitaw tasawi yun dito. Mama. Pasod pa ko school shoes. Aw nya naman gud na dito ikabot day, kanta na. Iganta na ang school shoes. Ya kabe. Tala. Sige.